lami. Way lami. Marites! Uy! Way lami. Way lami. Bagga kay nagnangay mong kabit imong kinatadala diri sa atong panimalay. Mahal! Ako mahal! Sakit kayo, mahal! Isog ka siya, mahal! Pre. Kato may kopte pre kay isog keto. Sabi kopte pre. Sakit ka ulo, mahal! Bagga kayo magnaw. Akong bugton, mahal! Sakit ka! Ano ka naman ang imong gikampihan? Unsa man ko ako man imong asawa diri di mo ko kabit. Marites! Stop it! Mahal! Ako liyong, mahal! Sakit kayo! Gumiti ko. Pre! Usa man pre? Iri mo asawa pre oh. Iri mo na pre. Kopte. Pre Mando. Wa kay labot aniya. This is a family matter. Mahal! Sakit ka ulo, mahal! Aris ko mari. Ako liyong, Family problem ni mari. Aris ko. Ako Ligo kay kagnaw. Imo nagila dala di. Marites, listen to me. Ha? Dire na mo puyo si Lina. Oh no. Sa atong panimalay. Unsa? Ano yun sa atong panimalay? Oh, dire sa atong panimalay kay buntis siya. Unsa? Buntes! Buntes? Buntes? Marites! Ko inimog no? Ngano? Nakasure ka nga sa karikor ng anak? Naka-sure! 101%! Tanawa mo kabit. Marites, hunong na ba? Hunong na. Nasabot ka, stop it. Wa ka nagtanaw na. Oh, nagsigira mo ganin nagnisi. Rigor! Sakit niya ako! Rigor! Sakit Marites, hunong na ha. Kasi makalimot kong asawa ti ka, ha? Kanang, Kabit! mahal! Sakit kayo ko! Sakit kayo ko likod! Mahalay. Magagnaw. Marites, sakto na. Mahal! Sakit kayo ko ulo, mahal! Tana. Sakit kayo ko ulit! Magkamugnaw. Arita, mahal rin sa kusina. Ang gagnaw! Dili pwede nga maimo si Rigar! Ako na si Rigar! Kabagga jud ni mugnaw, no? Oh! Sama sa kabaga sa imong kilay. Baga kay kagnaw day, kabit pa ka ni ari-ari pa ka sa among panimalay. Kay gipili man nimo si Rigor. Pwes, tan-aon ta kung uns kabalo ba ka kung unsay paboritong pagkaon ni Rigor. Kabalo ko unsay favorite ni Rigor. Mao bitaw ako iyang gipili kay lami akong bingka. Baga kay kagnaw. Ay, Rigor, bingka Rigor. Lami kay ni, katubit ang bingka nga atong paborito nimo Rigor. Rigor, special nga bingka Rigor. Mas lami pa ana kaysa iyang bingka. Rigor ka ba? Katong nagdidita sa una, maobiyan yung paborito ni mga bingka. Sus, katong magdidita sa dagat. Paborito ni mo, lami kayo. Bingka Rigor, mas lami pa ni bagong panglasa. Ano, Rigor? Lami kayo, no? Kaon pa, Rigor! Kaon pa! Ano ka, Marites? Rigor, dili di kaganahan ani ka mao man ay paborito na to nga bingka. Mo ni paborito mami permi ni mo ipapalit nako kung magdate sa una. Kung sugaton ti ka sa asa nga sugaton ti ka magpadala jud ka nako ani. Rigor ka og daghan Rigor. Kana lang lagi. Pabusog Rigor. Dili na jud ka ana lang. Mas lami na akong bingka kaysa iyang bingka. Tanawa oh. Sabaan ni Marites. Ay. Kana mong bingka. Di kay ko ganahan na. Kay no. Kagmay kay liki. Karon naman kadili ganahan sa kana nga liki nga permente naman ka magkakitaan ng liki. Imuha pa ng paborito. Ang bingka ni Lina. Kita pa'y mo liki.
Dagkog liki. Rigor, kaning bingka ha, paborito ni nimo, lami. Lami pa sa bingka niya. Mas lami pa niyang bingka, Rigor. Rigor, mas lami ng bingka na po, Rigor. Favorite ni nimo sa una, karon dili na nimo favorite? People change. People change? Unsay rason, Rigor, nga dili na kaganahan sa kong bingka? Nagiingon na nako Marites. Mas lami ang bingka nga bag-o sa panglasa. Ang bingka ni Lina, dagko pagyog liki. Nganong ganahan mo jud dagkog liki, Rigor? Bahalag dagkog liki, at least lami. Kaong daghan, Rigor. So dili jud ka mukhaon na niyang bingka nga imong paborito? Di niya lagi ko. Sure jud ka? Oh, di na siya. Kaong, Rigor. Dili jud ka mukhaon ni bingka, ha? Ha? Hamala na! Hamala na! Ikaw pud ka ng bingka. O tuna! Ha? Tuna! Tuna ang bingka, ha? Anong ka naman ang imuhang gipili? Maaman ko! Sus in town Marites. Giingnan ti ka, I don't have a feeling to you anymore. Iling lotion! Tawa. Gana na! Nakasure! Kilay! Baga kag kilay! Nakasure ka nga sa kuha ng ba... Kira. Rolling. Rolling ha. Last mo katong kanang nagmura kag kadugkuan mi. Mura kag kadumugo niya. Rolling. Action. Buntis! Buntis! Marites! Baga gini mugnaw! Ngano? Nakasure ka nga sa karikor ng anak! Oh, naka-sure. 101%. Tanawan mo kabit! Marites, hunong na ba? Hunong na. Kasabot kag stop it. Wa ka nagtanaw na. Oh, nagsigira mo ganin agnise! Rigor, sakit yung ako. Rigor! Sakit Marites, hunong na ha. Kasi makalimot ko nga asawa ti ka, ha? Kanang na. Hunong na. Rigor, sakit yung kulit ko, Matutas sa kusina. Rigor. Dali lang. Rigor, sakit akong ulo, Rigor. Dili, pwede nga. Katono. Rolling. Action. Pagdagnaw! Rigor, sakit yung akong ulo, Rigor. Sakit akong likod, Rigor. Sakit na. Mahal. Mga pagdagibugnaw! Ay, sus! Marites ha, Marites. Rigor, sakit yung akong ulo, Rigor. Kana tutas kusina mahal na dali na. Pagdagnaw! Dili, pwede! Dili, pwede! No. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.